Suka. Kinabuhian ni oy. Moro na imong mabalaan. Magsilig cellphone. Si magyoyo eh. Ani kita dire kay para mag-relax. Oh, mura ra man ako'y tao kanino ang kwarto noon. Butag cellphone, auto cellphone, gabi cellphone. Sana all. Salan. Ipaya po ta panagsa. Tagay-tag tayo ma maglantawa na itag duha ba. Sana all. Dito gubaan ni madugay. Baan mo eh. Guba gining gubaan eh. Baan mo, sa baan mo eh. Dapat! Kung mag-aag na, imong time din rin ako, focus pa! Unsa? Magsige mag-cellphone ni noon! Nawar ko ni diri, oh! Ako ang mag-ubratanan! Akong hugas! Laba! Oh! Luto! Ako ata ng ubra! Pagay po ta time! Phone kaning asawa! Nagkinahanglan kasi yung time! Time ba? Time! Dapat diri ang nawag! Wala! Napula na ka sa imong asawa! Natawa ang asawa! Kung sa kagwapa, di nila scroll nila! Sana all! Tanawar ako niyo! Oh, lamig niya, dapat mag-relax ta! Oh, maglambing tang duha! Sige, ato baka na cellphone! Sabay na cellphone! Sige, scroll! Sige lang daw ng siksi! Di pa ka ni kontento? Ya, sabay na niya! Baan eh. Oh, go na dyan pag cellphone! Salang! Uy, lagi na! Muna akong gusto! Sige yoyo. Dali na! Maori gusto nimo di ay, may inana ra di ay kana naon bundok-bundok nimong tiyan oh. Sige lang! Buwan na kay gitaguan niya. Mao na itanan. Wala na sige magyoyo. Anda mo kumulipay mo ba? Mo rin paagi nimo pirmi, mas sige yoyo ni pamasok na ng totoy nimo. Oh, nagtaktakan mo totoy na piito na laka. Tiit naman na daan. Yawa kasi kag yoyo to dali papi. Ay nagkabala ka kay Pili ko dito kay buhay kag angso kay magkwanta maggira ta. bayran ta karon. Balik ko. Tiit naman na daan. Yawa kasi kag yoyo to dali papi. Ay nagkabala ka kay Pili ko dito kay buhay kag angso kay magkwanta maggira ta. bayran ta karon. Balik ko.